Kung walay kuryente, wala sab income ang usa ka nail technician nga si Camille Castillo. Sa iyahang service nga gel polish, kinahanglan matud pa og kuryente. Duna matud pa'y rechargeable nga UV nail gel machine, apan dili pa niya afford ilabi na nga gasugod pa lang iyahang negosyo. UV man gud akong ginagamit, ma'am. So kailangan gyud siya og kuryente. Kaguulsab ang mabati sa tinderang si Evelyn de la Cruz, matag dunay tigdugay nga brownout. Lisod matud pa tungod dili niya maagwanta ang kainit karon sa panahon. Init ba kayo niya, isa pa, may gani, wala na to akong ice cream. Una pa to, hasol yun kayo, mga tunaw ba. Alas 9 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon, Hunyo 7 ning tuiga, dunay mahitabong 8 ka oras nga power interruption. Apektado dinhi mao ang feeder 7-2 sa Ligaya Substation, partikular ang Barangay Conel, Ulimpog, Diversion Road, Corner Conel Road, National Highway Padulong Davao, Purok 2, 6 ug 9 sa Barangay Katanggawan ug pipila sab ka bahin sa Barangay Mabuhay. Sa abisong gipagawa sa Socoteco 2, mao ang relocation sa 14 nga poste sa kuryente tungod sa ongoing road concreting project sa Department of Public Works and Highways. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.